Hi, Miss Beautiful. Hi, Miss Beautiful. Ay, tatay. Kanang amiga. Pili na mundo ha. Tanawa lang among hitsura. Di ba kiligon ka? Ano kiligan mo, buddy? Tungkol sa atong panagway ba? Ha? Tutuki ko, di ba? Bawla, makalimot kasi mong pangan. Pero ay tanaw ari, di ba? Magkayapan siguro. Dek, kay makuyawan. Oo, kanang pakita sa kunin niyo ba kanang pakitang gilas mo ba? Pakitang gilas. Kung kinsa to maayo mo pakilig nako, mo to ko sugton. Ay, kana rin ba di? Sis, pulbida. Maon mo ko ana ba di? Di, hari. Di ana ka napita kay pakitang gilas mo ka. Kani ha? May pagkontest balak. Ikaw na. Kana ganahan ko. Patay. Kani kung balak ka ba na bugto gi mo. Pantil pa. Ano ko balak? Ano ba di daog nung ko klaro ba di? Ikaw ba di lang ko mahambog ba di? Pero ang panty mahulsulob lagi na bisug wa pay panty. Oh, matig kuya sa dinay mo balak ba di? Ay, sorry kayo, mo ko mo ko naman pero. Hala kuya. Sulob lagi na ba di? Alo. Ay sige ikay yung nagbalak di. Ikaw lang. Di kasi una kay magunhuna sa Ako na ni una. Di ikaw lang ba di? Sige. Ako lang. Gibalaki ba di? Day pagikan ko sa amo init kayo pero baha nag-ulbo-ulbo pero gilabang ko tungod lang kanimo. Yeah. Day pagikan ko sa amo init kayo pero baha nag-ulbo-ulbo pero gilabang ko tungod lang kanimo. Yak. Kasi ay. Ako sa di ko panupi. Ayaw hawa lagi di lagi. Lain kay lainan ko ba di? Day, kaboto na ko ang buwan. Ihapak sa imong tiyan. Siyaro ka na imong inahan, di na ko mahimong ugangan. Nawala lain ba di? I can fight a million of soldiers in battle of war. But I can fight single woman in battle of romance. Lagi kilig ka siya. Daog ko ani ba di? Naprapo jud ko lain. Tay bisig adto pagatuloy sa kawayan. Katkaton ko ikaw murag iring murag baksan. Tungod lamang ning akong gugmang dili kapugngan. Adi apagi Bala. Kanang bade wala na kay mo kay iantog lagi ko ni tanan bade. Hutdan ko ba di? Hutdan ko. Ay ani dai. Bugoy man ko tan-aon. Sipat man ko gnaw. Pero testingi kog pagkigrelasyon, di ba maglisod kag move on. Agoy. Ya dai. Di ba daghan mo kog balak no? Ay sigurado ari jud kanako. Siguro ari jud kanako bagay murag kilig jud kag maayos ako mga bawlang. Kani mas bet na ko yang balak kinaw na palang kilig kay ko. Kunil kay ba di? Ay baba. Kunil na ko ba di? Ay bali kay mahimo dai. Ara